nagplano ba ka nga mag-develop of property pero wala kay sure sa zoning laws? This could save you from the big trouble ha. Kay ang zoning law sa Pilipinas regulates on how you can use the land. Kung sa tourist spots ka sa Panglao Island o Boracay na mga strict environmental protection na kinahanglan nimo i-consider sa imong real estate investment. Kung dili nimo ni masabtan ang zoning, dili nimo magamit ang imong property according to your investment plans. Manong karon, here are the 3 ways for you to handle zoning issues. Number 1, kung kay property, duol jud kadayon sa LGU. Kay always check with them kung unsa gyud zoning regulations ug asa belong imong property. Ikaduha, ensure nga imong zoning match sa imong goal. Siguraduha nga ang imong zoning property align sa imong plans sa residential, commercial, or tourism related. Ug ikatulo, work with a real estate lawyer. Hire a real estate lawyer and para ma-verify nimo ang property nga compliant siya with the zoning laws. Kung ganahan ka makatun o ma-prepare sa real estate investing, check the link in my bio or follow me for more.